Humanadakpan ang tulo ka mga tao nga matud pa responsable sa pagkidnap ug pagpatay sa kanhi Vice Mayor sa Abuyog, Leyte ug sa iyang anak, gikonsiderar na kini sa kapulisan nga case closed. Patay na dihang nakit-an ang kanhi opisyal sa Abuyog nga si James Bohol ug ang iyang anak nga si Carlo James niadtong Martes sa hapon sa pangpangkilid sa daan sa Silagos, Southern Leyte. Una nang gikataho nga gikidnap ang mga biktima sa ilang warehouse sa Mayorga, Leyte niadtong Sabado. Nadakpan ang tulo ka mga sospek sa Pasay City kagahapon. Ug matud pa sa kapulisan, giangkon sa mga sospek ang krimen. Dugay na matud pa nga kaila ug kasosyo sa negosyo ang mga sospek ug ang mga biktima. Utang sa negosyo ang usa sa gitanaw nga motibo sa krimen. Wala una mohatag og statement ang pamilya sa mga biktima. May pagsisisi at sinabi pa nila na ito mula sa kanilang bibig ay pinagplanuhan nila. Pinukpok po nila ng matigas na object, believed to be a dumbbell. Pinukpok hanggang nawalan ng malay at nung itatapon na nila ay pinagsasaksak pa nila.